Ang imong dumangagiaha upaya kinindughan ko ano dili ako masugama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions, ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha, Gugmang Drama Edition, Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba? Maura na? Nabikil dayong ka? Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian, sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, mag-asigo ka na. Testimonya sa kayuhan atong paminaw. Maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Leonela Maisling, usa ka Alstate Sir sa Oroquita City. Nagapamatuod kaninyo nga nagagamit ako aning Ashigo nga herbal capsule. Kaluoy sa Ginoo, naulian ang akong ipangbati. Akong paminod sa akong kamot, akong arthritis, o akong pagpalpitate, nawala ang akong ipangbati. Salamat kayo sa Ashigo, kay kining akong ipangbati, kung mutukan na ganin akong arthritis, makalive jud ko sa akong trabaho. Salamat kayo gyud kay naulian ko. Sulayin ninyo, katong wala pa inton kasulay, sulayin ninyo pagtumar ang Ashigo, kay kini makatabang kayo kanato ang tanan, no? Pila ka stop imong nainom? Sa pagkakaroon, mihurot ko duha ka stop. Pero sige gapon kung katumar karon, kini Ashigo, maayo man yun ni kayo, kaya ako nakasuway naman ko sa mga herbal. Daghan ng klaseng herbal nga akong nasulay. Pero kini lang Ashigo, maoy, nakauyon ko sa akong gipambati. Then salamat kayo, tuloy sa Ginoo, naarang-arang yun ang akong gipagbati. Salamat kayo, sir, makakuan ko ninyo nga
100% yun ang akong kaayuhan ini Asigo. Dahan salamat. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Testimonya sa kayuan atong paminaot. Jose Evelyn niya from Poblacion Panaos. Ako nakatulay ko sa Asigo Capsule o Asigo Coffee nga nakaayo kini sa ako ang panglawas. Sa una, galuya-luya ko apan sa pagsugod na ako paggamit nining mga produktuha, dagaan ang akong gibati o ingon man ang akong mga manggod sulay usab o ang iyang sis dawa o hinto yang sis o dawada. Kamong wala nakagamit, magsulay mo nining produktuha aron masulban ang iyong mga problema. Evelyn niya. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Hirap ka ba sa pagdumi? At alam nyo ba na ang constipation is the mother of all diseases? Subukan nyo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO soya beans at psyllium husk na isa sa may pinakamataas na fiber content. Ang fiber ay nakakatulong na maiwasan ang paninigas ng dumi na dahilan sa mga sakit sa bituka o colon cancer. Ang soya beans ay may taglay din na isoflavones upang makatulong na labanan o maiiwasan ang cancer. Meron din itong melatonin para mapahimbing ang inyong tulog. Rekomendado ito para sa may insomnia. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen at malunggay para siguraduhing mapalakas ang inyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo. Ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added. All natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot kid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Kumapit
ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na, tayo na. Wala sa pagkat ngayong gabi ako ang mahiwaga. Ay, maing gabi maing buntag, maing udto, maing hapon. Koon sa mga oras na minaw karon. Halo! Basta buhay-buhay! Komplikado ang problema. Kaniya na sana ang inyong programang ginaulatan. Parang relong. Ang programang walay politika. Di ta magisgot og politika, puro lang yun pakatawa. Pawala sa kalaay para mugaan ang mga buhay. Pero sabayi pod og baklay-baklay. Galaw-galaw din pag may time, ha? Estamos, mi amigos, mi amigas, yan na nabot si Brother Bernie Bitok Bito. Ika'y magtiwala sa Brother Bernie Bitok Bito at your service, baby. Bahalag unsa kakapoys adlaw may gala, di gyud pwede nga di ta maghatag og kalingawan ba? No? Ba? No? Ba? Kay grabe sa kalisod sa panahon. Sa kakapoy sa panahon, murag usahay makaingon sa tabang nga murag. Kailangan sa ta mag-happy-happy, oy. You deserve to be happy. Likay sa stress, likay sa problema. Maminaw na lang sa gugmang giahak comedy drama. Mga istorya sa kinabuhi nga gitagaan natong kinabuhi. Pero gisagulan og hinangal para po dili boring, ha? Simulan na po natin ang alamatin ng ating letter for today. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano lili akong masagama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Dear Brother Bernie Bitok Bito, mayong adlaw ganimo Idol Konsihal Bernie Bitok Bitok. Og sa mga naminaw nimo sa tanan natong mga radio station. Og mga nagtanaw na minaw karon sa mga nagkalain-laing social media, labi na sa imong Facebook page nga Bitok Bitok University. Shout out sa atong mga radio station. Radyo Serbisyo 94.3 sa Nasipit, Agusan del Norte. Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City. 97.1 Enchanted FM sa may Hinatuan, Surigao del Sur.
Sa partner radio 94.9 Oroqueta City, 97.1 Mix FM Plaridel, o sa 92.5 Mix FM Aluran, Misamis Occidental. Nagbuto-buto sa tadya sa 100.7 Tambuli Infinite Radio, Kidapawan, North Cotabato. 100.9 Metro FM diya sa may Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Og diya pod sa may Pangantukan, Bukidnon, Uswag Radio 87.1. Sa Misamis Oriental, Miss O Radio 87.5 Taguluan. Og sa may Villanueva, Power Radio 97.9 Villanueva. Og sa Cagayan de Oro City, 90.3 Strong Radio, Cagayan de Oro City. Hangaka lagi. Sa tanan mga naminaw sa mga radio station, kung wala pa mo nakafollow sa akong Facebook, paki-follow lang ko Bitok University, o paki-follow lang po ko sa akong TikTok. I-search lang ninyo ang TikTok ni Bitok. Ana lang ha. Ang atong gugmang giyahan, syempre giyatog kanato sa Ashigo. Ashigo Plus Herbal Capsule, Ashigo Plus Herbal Coffee. Gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa Ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-Ashigo ka na. Mag-Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Ang atong Ashigo adunay main ingredient nga ashitaba. Kini ang usa sa mga sikretos mga Hapon sa mga herbs diha nagsugod ang ashitaba. Maayo kining ashitaba mga gala, labi na pampalanay, pampamubo sa inyong mga kolesterol, sa inyong mga dugo, o pagbaba sa inyong mga blood pressure, labi na sa mga high blood. Nagpagawas ang DOH, ang number 1 nga common nga sakit sa Pilipinas. Una, ang respiratory infection. Sama sa mga pneumonia, tuberculosis, agay. Kung sa pa yung mga sakit sa baga ron. Pneumonia, na pa na isa. Mga hinay kay mga baga. Mo na number 1 karon, labi na kanang nainpektahan sa mga virus o bakterya. Ikaduha gayod ang hypertension o cardiovascular disease. Hypertension sama sa pasabot ana high blood pressure, taas. Mao nang kasagara mga Pinoy, number 2 nga sakit ang mga stroke, coronary heart disease, heart attack. Simba ko. Kay tungod sa poor diet, kulang sa exercise. Usay ang exercise, bakba ra kay nakichismis. Tabi sa magpalit lang sa tindahan, magmotor yun. O gikatulo dayon ang stress mga igala. Usapod na sa kontribusyon nganong taas ka og BP or naa kay high blood, tungod po na sa stress. Bosa, ayaw yun ninyo kalimti ang inyong mga maintenance.
gitawag bitaw nag-maintenance kay kailangan na nimo i-maintain, dili kay haya na nimo na tumaron kung na ka na gibati. Testingin ninyog palit katong nanay mga high blood or taas ang cholesterol kaning atong Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Naba mo yung mga bukol. O, testingin ninyo ning Ashigo kay na nakatisting ani. Ni arang-arang gayod og nawala gayod ang bukol niya. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langtangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsol dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapi nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayud ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Available sa inyong mga suking parmasya o available ni siya mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Diri sa Cagayan de Oro, available dia abay sa Strong Radio. Available po dia sa may sa Taguluan. Dia sa may balay ni Notska, o na dia. Dia sa may Metro FM sa Tibalog. Na available dia, nagbilin sa talang mga produkto ha. Bisitahin lang ninyo na mga higala tong mga radio station nga gipaminawan karon, ha? Mag-Ashigo na. Ashigo Plus also available. Kung gusto niyo mag-order sa online, pwede po sa Shopee. Ang ato pong gugmanggiyahag yatod kanato sa VG. Kung di mo hilik og kape, baskin ni mo'y mas maayo ninyo kaning soya drink. Dugay na siyang available sa atong mga mga grocery store sa Gaisano, sa Ororama. VG Soya Drink Mix. Himsog nga panglawas, batasala ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Aniya si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry of Naturopathy. Higala, ang kahimsog sa panlawas mo ay isa sa pinakabahandianon nga gasa. Atong ampingan pinaagi sa pag-inom sa VG Soya Coffee. Non-caffeinated drinks gikan sa mga pinili nga sangkap sama sa soya beans. Ang soya beans isa sa mga orihinal nga kalanon nga gituga sa atong magbubuhat Genesis 1:21 mga kalanon nga gikan sa tanom. Ang soybean na ilang adunay taas nga nutrisyon ug isa na niini ang isoflavone compound nga magamit sa ato lawas sa paglikay sa mga balatian sama sa heart disease, cancer, osteoporosis ug uban pa. Ang taas nga fiber niini nga makatabang sa pagpanormal sa blood sugar, hypertension ug makaayo sa ulcerasyon ug constipation. Gisagulan sa wheat, corn ug psyllium husk ug gipalambo pinagi sa mga sangkap gikan sa ampalaya, malunggay ug mangosteen fruit extract. Kini nga kombinasyon sa mga tanom garantisado nga makatagbaw sa panginahanglan sa ato lawas aron malikayan ang mga balatian ug magpabilin diha sa kahimsog. Kini si Doc John Iyana, Doctor of Ministry in Naturopathy. Magaingon, himuang medisina ang imong kalanon, batasana ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Himsog nga ilimnon, himsog nga panlawas. VG Soya Coffee. Ginama sa B-Money Partners Incorporated Wellness Products. VG Soya Drink Mix. Available ni siya sa Orama, sa Gaisano, sa SM Stores. Mag-VG na. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie, bitok-bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Edna. Pagka-common ba gining pangalan ng Edna? Nagpadala kog letter, idol. Brother Bernie, may tungod kini sa usa ka lalaki nga nanguyab nako
og na in love gyud ako. Og sa sobra na ako ka in love, diri na siya nagpuyo sa akong boarding house. Game. Uy, kadyot lang. Ganun nagbitbit naman kagbag. Di ko ganahan ito po yung boarding house eh. Sumukang ko sa landlord dito ng murag bayuton to eh. Grabe sakay ka. Judgmental kaayo ka. Asa to kato ako nakita dito? Macho man kayo itong ka-gym. Oh, kato. Dako ilawas no. Na, tingalag yung ko kay matag muhawid sa kong abaga kay kumot-kumuton yun niya. Grabe sad. Ikomot lang sa abaga bayot na dayon. Di lang ka na. Nasapnan ako kato akong gihay-hay nga brief. Yang gisimot-simot. Abay, saktong lalaki nga simot-simoton ni mo ang brief. Tapag pagkita na ko, yadang gibuyan ang akong brief. Dodag yung ko nga bayot yun siya. Kakakulbaan ko. May matingala ko kay ano sa'yo, na ikadlaon. Tingala ko na yung mga usak ka team siguro sa basketball player. Bro, mga senior high patutanan ba? Tingala ko, maghilig na, mag-shot-shot sila dito. Tapos, taon-taon, magpuli-puli din mga sa kwarto. Marang di ko gusto eh. Feeling sad ni mo, basig dili kanya type. Bahalag type or dili. Kapuya siya ko dito eh. Baho kay Anso nga boarding house. Munang ni anilang ko din. Dili lang ko puyo si mong boarding house, bi. Naunsa naman ni, oy. Kadyot lang. Basi unyag matingala ang landlady diri nga nailaki sa akong boarding house. Ini lang gud nga mo magulang. Sa bagay, pwede naman ako isulti nga ako magulang. Pero, lupik pa yung murang nag-live-in na taan eh. O di, mas nindot no nga, perminti ta ka makita, alagaan ta ka. Ako'y labas yung mga labunon. Ako'y magluto everyday. Promise na ko na. Di, imo akong ang katabang diri. Kabalo ba ka nga may kay kumuluto? May kay kumudungag. Ako ra ang sa boarding house mo nang ganan sila sa ko kay ako ra'y magdungag og kanon nga walay bugas-bugas. Uy, kuyaw na nga talent. Oh, kaya po na ako magdungag. Bisag walay rice cooker. Basta, ay kabala ka lagi. Magbiblay ko diri. Bahala pag diara ko salong matulog. Ay problema. Ako lang mulikay ko dito sa boarding house. May na lang. Kaysa katong akong ibayad dito, wala akong ipamalit diri sa atong mga pagkaon o ringana. O di ba? Okay naman siguro na. Sige. Basta, mayon ako sa landlady nga, igsuon ta ka. Day! Hala ka, ang landlady. La. Day! Oy, madam, maayong adlaw. Ay, daago pa lagi. Abi na kung nalipad lang ko nga nabay laki ni Saludesi mo kwato. Ay, naamang yun day. Day, bawal magbit-bit na lalaki. Ay, madam, ako na siyang iksuon, madam. Ako magulang. Pag-sure, day. Lagi, dam. Ay, mau ba? Marag layo naman mong dagway. Dagan lagi nag-ingon nga laysig dagway.
Pero ako na siyang magulang, dam. Ay, abi na ko. Sunod mo, makanagsaba ka na ko. Pasensya kay dam, kay gabi naman ko siya nakaabot. Gikan dito, kuan bukid doon. Munang, wa na ko nakapanangid ni mo. Ay, lagkabala ka, dam, kay nangitara mo siya trabaho diri. Ta kumakita na siya trabaho, mangitara po siya siyang kagalingong balay. Kuan lang siya ka ng temporary permanent. Sige. Sabi na akong nagbit-bit kag uyab dere kay bawal yun na dere. Bawal na doon do. Maidong. Palanggan mo ni mong manghodo. Ay, palangga kaya na mo ni tita. Mabitang niya ni ko dere kay gipatanaw po ni mama ba kung okay ra ba siya dere. Ay, mayo. Na, sige. Sabi na akong nagbit-bit kag laki dere. Sige, day. Ay, day! Ay, day kalim ti day hating bayad na po doon sa katapusan, day. Ay, di ay ba? Pila galing bula. Ay, tita, tita, Ay, sa katapusan pa man. Sila nila ako lang ibayadan. Ay, mayo. Ganaan ko aning bata na, may mabayad, gwapo pag yun. Kasi gwapo na ba? Kasi gusto kag kwando, naba kay pom na do, tagahanta kag pom, nako'y pom dito. Sako man ang anak na, sako ng anak na may ako'y hatag na sa imo. Saan imong anak nay? Ay, dugay na namatay. Sige, may man nga pom kay iya man na, pero say lang kay murag mulihok rag iya. Nay? Murag may espiritu sa anak ba mulihok na siya. So, lami kay mong tulog kay murag kanang duyan-duyan nun ka ba? Ay, magbanig na lang ko. Magbanig na lang ko, nay. Murag okay ra masulog ko magbanig, nay. Pinora dong. Sige, tagad-tagag pumdong para sa mo dong, ha? Ay, kabala ka dong, ha? Ay, kabala ka. Ganahan ko aning bataan na buutan. Pasakit kanubyan sa ere unsa man akong buhaton over and over again. Ibuhat na ko ang tanan, bisan lisod para niya lang. Nikalit man siya kawagtang over and over. May gani na abot ka, imo kong gitabangan. Para makalimtan ang gubod na naagian. Imodyo'y kong giaka, tinudanay walay baka. Dili lang puro paasa, ipuno ko sa imong gugma. Problema ko karon Sabado kay murag mo bisita daw si Papa. Hala. Unya. Musibat sa siguro ko, ana. Pero barag gusto man sana ko isulti ka, Papa. Ang tinuod. Nga nag-uban na tatiri. Pag-sure di, ha? Sigurado ka na? Lagi. Gusto ko nga makabalo si Papa. Pero di siya magduda ba? Kaya basi unyang nimusulti laing tao dito nga na ako'y kauban laki tiri. Kabinabiyagin si Papa. Dagan pa kayo na barkada si Papa. Kauban na si Eagles. Dagan kay Kuya. Basi unyang masap na nagyukaan ni ba? Okay ra man kasi mo. Ako okay ra po ko. Sige. Ako sultian si Papa nga nag-uban na ta diri. Unsa? Lali kay kauban na laki dire. Oo, Pa. Pa, ang akong uyab pa, si Frank. Naunsa ba ni?
Mayang gabi sa. Unsa rin pagkitabo ang naglibin-libin na day ka dire? Kuan man gud pa kanang para mas makatipid siya pa. Dali na lang siya nagpuyo sa boarding house pa pero ay kabala ka pa wa man may daot nga kabuhaton diri pa. Kay mo ang kuniyog buak. Inyo kong patuon nga nag-uban mo sa usa ka kwarto nga wa mo'y kabuhaton. Unsa ra day mo dire naggrosaryo ra mo? Nagtuok ko nga unsa inyong una-una ko nga gatong its ra mo dire? Tal-awa ra ko na inyo nga sus bantog ra day nga pagtan-aw na ko sa imo nga laspag na mga kaday. Pa. Do, dako kong damgo ane akong anak, do. Burag di ko ganahan nga ikaw na dire. Burag mas may siguro, do, nga mangita kag lain ni mong puy, ando. Ayaw dire. Pa. Day, mitras na pagkasamong poder kami magbuot ni mo. Pa mo bitong gisulti ang kanako sa tinuod kay di ko gusto mamakak. Ganahan makay ko pa nga na siya diri pa kay sa may mobantay nako, siya magluto, siya maglaba tanan pa. Ayahay kay og kinabuhi diri pa. Ako labot ko sa inyong kabuhato na kung sa iyong kabuhato. Siyempre iya ginabuhato ng tanan. Pero dahil sa naman ka. Giganahan naman nung ka nga lumluma na kag-ayo eh. Di ko ganahan yung style eh. Di ko ganahan yung style eh. Kada yung landlady po, wapo na magsulti na ako. Ingon, mo bitang gindalata ka, diri, ingon ang landlady nga bawal mga laki, diri. Pa, ako mangugi ng landlady nga, ako siyang iksoon. Unsa? Di ko ganahan eh. Dong, pasaylo ako dong, pero pahawa dong. Pahawa. Pasaylo ako pero di ko ganahan nga na kauban ang ako nga dire. Pasensya na kay wa ko tuyuan. Nga kanimo ako nahigugma. Ambot og ngano na di jud ko katuo sa mga timog, mga sweet mong text na huli. So sa may style ani karon. Sa imo lang kumauban. Gipahawa man ta dito na suko man ang landlady, di mangita taglay na tong boarding house. Nga naman di ay. Sigurado ka mo bang kasako ah? Basta niya mga may ka. Bahala na eh. Basta kay mauban ko sa imo kung asa ka padulong dito po ko. Basta wala ta kagipugos ha. Wala ko nimo gipugos. Ako mismo ang gusto mo uban nimo. Kaya nakita na ko nga may kay kamupangga na ko. Sige na, mangita na taglayang boarding house. Kapoy na kay Lokdo aning washing machine. Yung si reklamo dia, mas bukat ng refrigerator. Dagan pa ba ito gamit dito? Ay kabalaka, balikan na to. Sige, ngita taglayang boarding house. Basta kay wata kagipugos ha. Wala lagi. Basta kay ayaw biyak yung biyahe, nagbinahalay biyak yun ta. Unang ako ni Lokdo ko aning washing machine. Bao galing ako ni Lokdo sa kuaning refrigerator. Kay poslan mga di ka na ng landlady dito. Di mangita taglain na to. Problema ba na? Basta ako tron, wata kagipugos. Wala. Ako mismo ang ganahan nga mauban ni mo. Adlaw ikaw ra ang gihandom
kompleto kong makita ang imong dagway. Pasensya kung naglalista, wa man gyud nako tuyua. Unsaon man grabe ka kasilosa, pero kailaman ka nako, dapat di ka masuko. Kay loyal man ko, pirmi nimo. Ikaw ra gyud usa ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan, bisan pas ano nako ang kalibutan. Ikaw ang akong damgo, ikaw ra gyud akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisad nimo. Barag okay raman siguro ni. Burag gamay man kayo nida. Burag nag-usa man ang sala, kwarto o kusina. Sige lang, magsugulan sa sa gamay. Ang importante nga nag-uban ta. Sa bagay, o man ang importante niya. Basta walay magkuan. Wala tayo basulayan niya. Imo ng desisyon, ako po ng desisyon. Walay gipampugosan niya. Wala lagi. Sige, magbalik-balik ano eh. Agay. Nainamaak. Burag daghan surot ni nga bangko ba? Sige lang, ato lang ning luan ugma. Kaya murag abog naman kayo ni. Problema lang ako aning kwartuha ba? Nga naman. Huwag ka kadungo. Naunsa? Murag may bata nga gahilak ba? Nakadungog ka na? Nadunggan ako. Ano na may bata nga may bata diri? Pag-sure diya ba? Joke lang bitaw. Ako bitaw tong ringtone. Samo kay ka. Malagi binuangan lang taka. Ato doon testingan bi kung uyog ba ni Dirimi. Basig sabak yan ba? O sabay-saba. Basig niya pagkuhan na to ani basig sabak kay bangkuhan ba? Ang maayo ani, virgin na nato ni karong kwarto. Ato ning bastoson diretso. Oy. O sana plano nimo diha. Ay, sa pailain. Kung sa imong giunahon na mo, sa akong giunahon na. Pag-sure diya ha, pag-sure. Saman. Ngano di ay, na ako nadala washing machine naman to, ikaw ang kuan refrigerator, nakadala di kasi mong hinagiban diya. Oh, nakadala. Kaya ang sulod sa washing machine, ang ako mang hinagiban. Ala, nadala gid ay man nimong martilyo di ay. Mao galing. Basta din ito ilang ilangayon pa. Ato na ning dukdukon ang imong gutter. Agay. Ay, kiksabat diya. Kaya ba si madunggan ta? Agay, kalami. Kalami, Frank. Edna. Gipaspasan pag yun mo. Frank. Edna. Frank. Edna.
Mubalik ra ang gugmang giahak drama edition with Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang balatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Todilesa Pidisani, nagpuyo dire sa Tubod, Lanao del Norte. Pagtikin ako sa Ashigo, dako kayog epekto, daghan kayo og kaayuhan ang nahatag sa Ashigo. Wala na po manghupong. Normal nang akong paginhawa sa akong Twitter. Dahil dili na maglabad ang akong ulo every morning, gid na maglabad. Pag ako sa Ashigo, thanks God, wala na jud ko kagikuan ang akong paminaw, murag dili ko stroke, healthy na ko pirmi. Dili ko kapuyon pag take na ko sa Ashigo. Ma'am, pila ka months na kagainom sa Ashigo? Wala pa ko'y months gikan pag-inom. Pila pa ka-tab imong nahurot? 4 stab na? Oo, anak pa siya kakuan. 4 stab pa akong nakuan. Grabing effect sa mga naminaw or sa mga tao diha nga naay sakit taman ako. Ayaw na mo pagduha-duha og palit sa Ashigo kay daghan kayo nagbenefits. Ayaw sayangi ang kwarta kung gusto mo kaayuhan. Ayaw mo pagduha-duha og palit sa Ashigo capsule. Kay mo ginay dako kay nakatabang nako. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Lani Gatab, nagpuyo sa Clarence Settlement, Oroquita City. Adi sa ka nakadungog ani nga produkto nganong naaghat man ka nga pagpalit niini? Sa kuan, radyo, nagpalit ako sa Ashigo tungod kay na ako'y high blood, hawoy akong bukton, sakit akong dughan. Dugay ra nimo gibati ma'am imong sakit? Dugay ra, high blood, ug sakit sa kasing-kasing. Pila ka stab imong napalit? Isa pa ka-stab akong napalit. Pag inom na kog 5 ka buok kapsul, na wala na ang sakit ug hinay-hinay, hasta ako ang bukton, nawala na ang hawoy. Dili na pud magsakit kanunay akong ulo, hasta akong dughan. Karon pulo na kabuk, isa na ka-stab akong nainom, nawala na gyud. Busa nagpasalamat kog dako sa Ashigo, giyahan ko sa Ginoo. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Gusto mo bang magpa-slim o mabawasan ng taba o fat sa katawan mo at mapalitan ng healthy muscles and tissues? Isa sa mga paraan nito bukod sa pag-ehersisyo ay ang pagkain ng mga healthy foods na sagana sa protein at fiber. At alam nyo ba na ang soya beans ay isa sa pinakamataas na source ng protein at fiber? Ang soy protein ay 2 beses na higit sa karne, 4 na beses na higit sa itlog, at 12 times na higit pa kaysa sa gatas. At ito ay plant-based protein na di gaya ng animal-based protein na hindi maganda sa katawan kapag nasobrahan. Ang soy protein ay makakatulong sa pagtanggal ng mga taba at kolesterol sa katawan para mabawasan ang iyong timbang at maiwasan ang sakit sa puso. Ang soy protein ay meron ding taglay na anti-aging properties para mapanatili kang may younger looking skin. Ang soy fiber ay nakakatulong na maiwasan ang constipation o paninigas ng dumi na dahilan ng mga sakit sa bituka o colon cancer. Subukan mo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO at organic na soya beans na whole grain processed, roasted, and refined na pwedeng gawing diet meal replacement o breakfast cereal na rekomendado para sa gustong magpababa ng timbang. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes bago kumain. Rekomendado din ito sa mga kalalakihan na nais madagdagan ang mga muscles sa katawan gaya ng mga bodybuilders sa gym. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes after meals. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen, malunggay
gulay, ampalaya extracts at psyllium husk para siguradong mapalakas ang iyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo, ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added, non-acidic and all natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Zuya Powder Drink, kapartner sa kalusugan. Subok na sa mahabang panahon. Epektibo o garantisado. Zuya Powder Drink. Usa na usab ka testimonya ang ato paminawan. Ako dahil si Juan, may kulantak ko yung sa Puno Pines, Roqueta City. Kadugay na kong gating nga pitching nga wibins o katupong mga klase niya kong gitik. Katug yung pure portik na po aniga. Since diet ko, dako kay kausaban, may natin sa panglawas ko muna. Ani nga, wala gi kumundang ani nga karon sige gini na balik kay magkamayon mapayog ni 10 years na ko ani nga tambal ako gyud nakita nga dako kay klainan sa lawas sa una di ay ko ding karon nawala na kaya arthritis ana ugay na kayo ano gyud years na di na ko karon kaya kita nga pagkakuha gyud kaya ang iyang resulta kay ko saban ang lawas karon daghang gyud kong bati kani may speech nga wibins mamayo ni kayo mapayog ni sa lawas ako dahil si Juan may kontak with Puno Pines Roqueta City Napamatuda, epektibo o garantisado. Zuya Powder Drink, no sugar added, 100% pure skinless soya beans. Kapartner sa kalusugan. Zuya Powder Drink, mapalay sa pinakaduol nga butika o niini nga istasyon. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Magbiramax Capsule. Bangon ako nakadawat og text Ako nag-PM sa Bitok-Bitok University. Nag-order. Dati na niya ka-order. Nag-order na po tulo ka box mga gala. Sa matag box, tag-duha man naka-capsule. Kaya nga no, tinuod ang akong ginasulti mga gala. Naiuban mo ingon nga di daw mo gamit og Biramax kay unsay pagtuo tigulang. Mo ginay perminti akong madunggan. Pero nagilumilom na ng uban mga asawa da mga misis kanila mga bana 35, 40 anyos. Perminti lang yun mangyamin nga naman perminti kapoy. Gikan sa trabaho, kapoy. Gikan sa trabaho, stress. Nagproblema sa kota. Nagproblema sa sales. Nagproblema sa barangay. Nagproblema sa city hall. Dili na sa ingon nga tungod kay tiguang di na mugahi. Tungod na sa mga stress sa palibot, anxiety. Muna kayo na mo pagpagarbo pa. Sa mga mister diha, naana ang tubago, Biramax Capsule. Di ka maproblema ni wagay palpitation. Di mo man, oy, basi heart attack ta na. Herbal man ni siya. All natural ingredients ni siya.
gikan sa mga herbs, gi-powder, giusa tanan. Nagaling ni siya yung mga ginseng nga gisagol kay anti-stress maning ginseng. So wagi problema. Ako suggestion gyud ani, imo tumar mo ani, humana mo kaon mga 1 hour na after. Ayon niyo tumara kung busog mo ani ha. Kung hubog kayo mo, ayaw po niyo tumara ni ka-herbal man eh. Kung sobra mo kahubog, di na mo ipek. Mas may itong normal, medyo humana, nakakuan na, plastar ng tiyan, tapos ang inyong itulak ani ininit. Okay? O magbira max na. Available gyapon na siya sa Shopee or sa radio station na inyong gipaminawan karon. Sigurado ka na? Kapilan ako sige test. Boros yun ko. Ano sa ito pagkahitabo ang giibot man ako to diretso? Tadi ba gipalukso-lukso pataka nga murag palaka? Naabot lang. Ikaw lagi nakabalo. Ay. Nga nung murag nabalaka man ka. Nga naman di ay. Murag, di pa magkurede ani da. O say pasabot ni mo anang dili ka ready. Gibuhat ba ginato ni? Nag-uban na ta sa kapanimalay. Sumalipay na lang ta nga. Ing ani nga. Naboros ko. Di at least makaselebrate na kag Father's Day. Ako sad, Mother's Day. Diri akang iring. Laod sa mga kamera makang natulala. Pero di man ka malipayon. Maglipay ta eh. Naiuban dia nga, mga magtiayon dia nga, dugay na nga pila ka tuig, di yun makabuo. Kita noon nga, naboros na inoon ko, di na noon ka malipayon. Grasya, benis Ginoo. Sabagay. Probot lang kay murag. Di man yung ko ready eh. Bahalag always ta mag-away, bisag mag-argue ta kanunay. Lang abihi. Lang abrihi. Lang dali alang kay naglukdok og duha ka sakong bugas. Lang. Sama ni siyang. Ay, abre man di ay. Lang. Asa man si Frank? Oh. Nganong nahawad naman niya mong kabinet? Ayoko nilaya si Frank. Na ay letter. O sini nga letter? A, B, C. Naisulat. Kadyat lang. Akong basahon. Letter ni Frank para nako. Basahon ako. Dear Edna. Ala ka. Kulba nga letter mo, musultik iya. Dear Edna, kung imo ning nabasa ang sulat karon, siguro nana ko sa layong dapit. Pasaylo ako.
Apan dili pa ko andam nga mahimong amahan. Gigugma ta ka. Apan sa ako pang giingon. Hadlok ko nga mahimong amahan. I'm scared. Unsa daw? Skirt o sa skirt? Dapat iskaren. Busa, pasaylo ako. Ayos ako pangita. Matos ako sa layong dapit. Pasaylo ako kung kibiyaan ta ka. Kay dili pa ko andam maimo nga mahan. Pasaylo ako. Ayaw na ko pangita. Paabot ra ang panahon nga mubalik ko niya. Tana mapasaylo ko nimo. Diri na lang ko kuto. Lagan salamat. Ayaw na ko pangita. Nara ko sa akong lola. Kibiyaan yun ay ko niya. Kibiyaan yun ay ko niya. Matod sa kong kinikanan, true love fate, mao akong gikutan. Di taw magdali, aron walay pagmahay. Muabot ra kuno ang tawong muhatag ka nato og kalipay. Mao na ni Ron. Unya miabot kas kinabuhi ko pinak. Edna! Edna! Ikaw kadikit-dikit. Parang simple ra kaya itong problema karon no? Magdahon sa Usa lang ka babae nga naigugma apan gisibatan sa lalaki nga di pa daw ready may imong amahan. pagpangayo. Di ready makamahan ta. Siguro Nag-live-in. maninoon man ka. Luma-luma tapos mo biya man day. Yahan tawag yun ko. Ay na daw sa pangitaa pero nara sa siyang lola. Bana, wako'y panahon sa pag-cute-cute. Labo ka tong panahon sa kalami. Huwag yun mo nang imbitar. Karon nga nagkalisod na mo. Asa naman ni Ron? Sure, oy. I'm sure dako nanti ni mo Edna. Lisod na bagi kay na lisod kay pugson ng usa ka lalaki nga di gyud ba ready. Ang Bisa kung saon nimo. mama, Kita gyud nagpamaagi. di ka makapuyo. Ug mo abot sa Ako against big yung aning mga live-in yun. bibihon Maglagot ko magunahuna nga samok mo simog live-in. Badil Tagan sira bang mga babae ra ba permi preani biyaan na din ang babae sa may lakags bairo hindi man sila kasado. sigurado adong ugma. Parera na sa kuan what if kung naglibin-libin mo tanamoy mga napundar ng mga gamit Yahan tawag yun ko. kunya gisibat na niya sa may inyong habol karon lo ikeng bae permi. Itabana. So Edna, life must go on. Kailangan ko nimo na ipadako ang imong kuan, ipadako ang imong anak. Bisa pag giyon sa nimo ni tipas pa ka ni away pa kasi mong papa. Isibat pa ka sa may resulta ron. Napadulong ka sa Mirisi, Mayra, Gaba. Ayaw mo paasa. Kaya ko na Ay, napaasa gyud ka. Respira. Sige lang, padayon na lang na Edna. Makaya. Kanuna. Tayo lang mayo. Padak na maong bata. Ug ako mahig. Lessons in life na. So single mom ka karon. So membro na ka karon sa NBI. Sigurado Nay bata isa. man ka.
Sige, padakan lang batag tarong ha. Ayun lang. So, part naman na siya. Nahuman naman. Hindi gid siya mo balik na wa tay mabuhat, wa tay mahems. Mangita lang butag laki diha nga willing mo dawat kanimo og sa imong anak. Pagtarong lang og pamangitag unsay panginabuhian para mabuhi nimong imong kaugalingong anak. Okay? Salamat sa tanan, ingat mo tanan, I love you all. Bye.